Pre! Pre! Unsa man? Nausa? Dali ba? Nausa? Kadali, ragot. Hilugay ko rin ginasundri. Kunya, nagot na. Taro kayo pakita ni mo. Sos. Kunya, ragot na, pre. Dito sa kulit kinasun. Sugat-sugat. Ako makita yung kinasun na. Dingin man ni pre. Nagtapad doon ka buo. Kakakit na ba ng dito? Iyaw ka ng kinasuna. Akabuang ako. Ay, nap. Apin mo na kong kinasun pre. Buang nang imo pre. Lain ba ito pre? Kinsa may makita ni mo ba? Ato ko daw. Kita ka na? Oo. Kita oy. Tao man na. Ako lagi. Tao na. Baka kailan na. Ato na itong classmate sa una. Mas unod. Allah. Ito pre. Si Tatang man na. Ikaw pre. Huwag ka mahibong. Sinti na kay kurma. Pragasinso na ba? Di ay maayo pre. Tulong ka na. Aron may bawaan na to. Kita na. Mga to. Pantay di ka managad pre. Ako. Pre! Yuhu! Pre! Ako. Oh, pre! Ikaw! Kumusta naman kayo? Kaya na nato ang magkita ninyo eh. Ay, sa ragod? Kaila ta? Wala na nakailan ako, pre. Ako bitaw ni, si Dudong. Nga ni, si Dinde. Kita bitaw to yung classmate sa unang pag-elementary. Hangtod high school. Remember? Oo, Debino. Kumusta naman mo? Okay rin kayo, pre. Ay. Long time no see, ba't na ako sinaw? Hirapan lang yapon ko yung mga kalisod. Uya, guni mo, pre. Ikaw, pre. Tingnan niya po mga hitas banin. Alam ko. Pero, sige niya po pangis banin. Huwag na na sa awayan ng asawa. Sinigdug na ko. Nako ko na kong angso. Kalokoy, butahan ninyo eh. Sukad sa una, huwag yun mo sinso. Tanawar, gugun nyo. Asinso na. Okay. Basta naman ka. Kadali lang. Butangis na ninyo alcohol inyong kamot, bisig na anay germs. Sunod ng tas protocol ha. Pikas. Pana. Bitaw pre. Kamusta naman ka oy? Dako naman kay kausaban. Matay sa una si punon tumagay ka. Pero karon. Margato nang kay kagkurma. Ay sus. Bitaw pre. Tungkol na sa kumpanya kamot sa mga bright. Lain pre ato pre. Nagunsa pre to kadri sa dagat nga ikor mo sa. Nagunsa. Dili sa paghinambog. Kana inyong gitumbay. Ako'y tagiara. Kato ka pre. Ikaw tagiara ning dagat. Correct. Dato ni kay ka pre. Liman ka na.
Kaya tagian ng dagat. Matay din hindi ka ma-rage pre. Ato na dyan ko. Usar na sa kong property dire. Kapalo ba mga trespassing mo dire? Eh amigo man ta. Dili lang ta mo ipadako. Ay salamat kayo pre. And here ang good magkinangin has. Ang inas. Kalokoy putaw ninyo ay. Isa. Sabi mga trabaho ninyo. Ako pre, mananggitir ko to. Walang kite. Mao ding aslong magiging now. Ikaw bre. Mamagol ro gid daw. Mama God. Mao ding mo nakagnaw magbukong. Kita na mga dagat. Ako kita ko. Good. Apit na mga eleksyon. Maon akong kuhag supply sa tanang barangay para makainom sila. Kuya, parat ka na pre. Parat good town. Tilawin ninyo parat na. Sige, sige. Tilawan na mo pre. Sige, sige. Atong tilawan. Tuyugan to mo. Tara, tara, sige, sige. Tara, tara. Tilawan na mo pre. Ah, parat pa lagi ni. Mao na diha. Mga buko kay mo. Maong mo asinso. Kanus ako tao na dagat hintabang. Utang. Naara man di ka diha. Pangita na ka sir dito. Nasuko na ka ito. Di mong sulod yung pulo no. Oh sige sige. Uli na ko. Bang kabuanga ka. Lahat kita kayo. Murang tog dragon kabuwa ko kayo. Digamit na akong pulo ni sir para mag-picture ko nila. Ako lang i-upload sa Facebook ba? Iuli na ko ni. Wala na lagi ko. Sige pre. Ayo mo. Aris ako. Para kinagat no.